Niari ko sa kusina kay mo inom lagi unta kog tubig. Nya mao kini akong nakitaan kanang itlog sa kaka kanaging kaka nga sa una pa nga kanang kuan ba kuan siya kanang sa una pang panahon nga muhatag kuno og numero sa suertres kaning kakaa kay kaning itlog tanawon og nabay numero. So mao nay kuan sa una sa mga karaan nya kaniyang itlog mga amigos dunay mga gagmayng anak niya nanggawas ra pod nanagan. Wow, bagong kuanto siya gawa sa itlog nagkatag-katag ra ni sila niya ang ilang inahan nagpundo ra dito ambot baka ha og mag meeting baka ni sila inig kahuman og panggawas nila nara ang inahan na mao kana ang inahan niya kani sila mga anak perting daghan na ang usa ka itlog de ay ani ambot maabot baka ha og usa gatos basta mga lapas gyud ni siya for sure mga 20 plus. So pataas na gani siya 20 plus mangnana gi uyog og napabay mo gawas nya ba na ay nag padaplil na